For today's video mga langga, I would like to share you all the journey sa among paghinigugma ay ani akong kabanahan. Ipakita na ako gusto na ako nga manon sa siya nga makuan ba ma-flex kumbaga kung unsa siya ka maayo nga paggabana o charis. Swerte kaayo ko sa tanan-tanan out of all the human. Human. Napadulong intan ko aning tawhana. Sa sinugdanan pa lang nga mga panghitabo sa kinabuhi nagpabilin in taon jud ang gugmay no klaro man jud kay no sa kada ko sa akong bukton mo na timailan ang bukton ang timailan sa iyang gugma nako sa akong kasalbahis sa akong ka criminal sa akong pagkakuan pagkamaldita agwanta na niya ang tanan sa akong pagkahangal ay dili sa akong pagkabuutan di ay mo ni siya nagpabilin taon niya gugma nako agwanta ra jud tingali po niya kung gusto mahimo inana siya kabuutan nga pagkatao wala ilipalibog nga pagkaklase sa pagkatao no? At the same time no butan masagod ko inana siya ka klase nga pagkatao daliwala sa tanang mga pagsulay nga abot sa mga kinabuhi sa mo ang kuan sa mo na kung giingon nga daliwala sa mga pagsulay nga abot sa among kinabuhi nagpabiling magmaligunon hangtod sa hangtod. I love you forever my falangga.